The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith, as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, atong andamon atong tagsa kakaugalingon. For you, believer, use the recovery technique of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human buhatan nimo kana, ikaw mapunan usab sa Espiritu Santo, ug ikaw may balik sa iyang pakigambitay sa Dios. Ug alang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, gamita ka na imong kabubuton sa paghimong desisyon nga imong tuuhan sa Ginoong Jesucristo, ingon nga imong maduluwas, aron ikaw mahiluna no usab sa grasya ug maluwas ka, makasalmo taw sa ikaw nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Nagapasalamat kami, Ginoo, nining tanang grasya nga imo kami gidala pag-usab nining among dapit sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong pagkamantinumanon, sa imong pagdala kanamo nga way kabilinggan. Kami nagaampo Dios nga imo kaming tultulan ug maayo, pasabton ug maayo sa imong kamatuoran, aron mao kini among ikadugang sa napundo na namong mga kamatuoran dinhi sa among kalag. Inaot o Dios nga pinagis paghahom Espiritu Santo, imo kaming pasabton, patinawan sa imong kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kaning tanan mga higala, mga suki o mga kaigalaan, mga igsoon diyan ni Kristo, o kaninyong bag-o pa, welcome sa atong Bible study through the YouTube ubos ni ining ministry. Nining adlaw, padayon kita sa pagtuon sa atong
pagtulunan o doktrina bahin sa Dios nun nga pag-agak, divine guidance. So mao kini nga atong dugukan sa atong tunanan, the doctrine of divine guidance. O na ato na maghihuban kining guidance, ang pasabot ning guidance maong paggiya, pag-agak, pagtultol. So ang Dios ana siya paggiya kanato, pag-agak, pagtultol sa atong pagkinabuhi ingon nga iyang mga anak. O ato namang na tuki o atong gi dalikyatan lang sa pagtuki bahin ini sa wapag kita mo balhin niya itong mainungdanon kayong doktrina nga agi kini og paghawan atong hawanan una kita musud gyud ni ining mong doktrina sa divine guidance. Busa gikinahanglan nga atong hisgutan, tun-an, tutukan ang mga paagi sa Dios, protocol sa iyang plano. Okay? Ug ato namang gilakbitan nga ang matag tao nga nakadawat na kang Ginoong Jesucristo ingon nga Dios ug manluluwas, siya usa ka personal nga tinugyanan na sa anak sa Dios. Gitawag na siya og embahador alang kang Ginoong Jesucristo, usa ka saksi, usa ka saserdote o pari, o usa ka magtotoo. But whatever the title, kung unsa man ang titulo, usa ka kamatuoran ang klaro kayo. Just as Jesus Christ nagarepresentar siya sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa amahan, ingon masab nga ang matag magtotoo nagarepresentar sa anak sa Dios dinhi sa kalibutan. So aron nga kita makarepresentar kaniya sa epektibo nga paagi, ang matag usa nga natawo na pagsab who is born again, kinahanglan nga siya giyahan sa Dios, agakon tultulan sa Dios. To this end, naa kita'y saad nga nagaingon diya sa Isaiah 58:11, and the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones, and you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. So, mao na nga itong gihisgutan last time nga. Ang divine guidance, ang Diyos nung pag-agak, doktrina kini sa determinar sa kabubuton sa Diyos alang sa itong kinabuhi. It is the doctrine of determining the will of God for our life. O maom to nga atong isgutan nga ang Grigong pulong diya sa Biblia alang sa pulong nga will o kabubuton mo kaning Grigong pulong nga thelema. Kay sa diha nga ang thelema gamiton with reference to God's will for the believer. Okay? Kini nagkahulugan, hisgot kini sa tuyo o plano nga gidisenyo alang sa matag magtotoo didto pas kaniadtong wa pang tanan in eternity past. Og mao nga usa sa mga dakong kalibog ni bisag kinsang magtotoo nga giatubang niya mao nga how can I know God's will? Unsa man ako pagkahibaw sa kabubuton sa Dios? How can I be guided by Him? So, unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanako kung bahin nag mga krisis o mga kalisdanan o mga suliran nga akong atuwangon. All of these questions matubag kini sa diha nga imong tun-an padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ni nga
tutok una kita niadtong kinaiya sa Dios, mga attributes ug adto sa gihisgutan mga attributes nato ingon nga mga katawhan. Okay? As human beings, doon na tayo 5 ang kinaiya, apan ang iya sa Dios napulo. Ug ato nang gihisgutan nga bahin niya adtong hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Kining hypostatic union gikan kini sa original nga pulong Griego nga hypostasis, nga nagpasabot kini og sa in English gi-define kini nga the essential and basic nature of identity. The essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Ana diha kang Ginoong Jesucristo. Kaya ang hypostatic kini affirmation kini ni sa duha ka kinaiya ni Ginoong Jesucristo. O mo bitaw nang ang isulti diya sa Juan 1:14, and nagaingon kini, and the word was made flesh. Kadtong flesh nga gisgutan diya mo tong human nature ni Ginoong Jesucristo, and dwelt among us full of grace and truth. Now atong tutukan kini nga si Ginoong Jesucristo is the unique person in the whole universe. Siya lang. Mao itong the only begotten Son, the only unique person in the whole universe. Siya na nag-iyag duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa tao o kinaiya sa Dios. O 100%, both. 100% o 100% siya nga Dios, 100% po siya nga tao. Mao na himo nga dili kasagaran nga persona si Ginoong Jesucristo. Mao kadtong atong gisgutan last time. Ug atong ipadayon kini didto magita mohunong may tungod sa atong gituki katong ang iyang pagka-unique. The Lord Jesus Christ is God-man. The Lord Jesus Christ is God-man in one person. Okay? Our Lord Jesus Christ is not two persons, but one person with two natures. Okay? Kaya mo man yung atong agi-lagi hawan sa atong paghisgutan nining divine guidance. Now, atong inumduman nga nakaroy mini nga pagtuo nga ginganlan og Nestorian belief nga sanglit kuno si Ginoong Jesucristo na tao man siya pinaagi sa birhen nga pagkahimugso pinaagi ni Maria, og si Ginoong Jesucristo Dios man nan, si Maria inahan sa Dios, sayop man na. Kay si Ginoong Jesucristo na tao siya nga way labot ang lalaki. Okay? Ang pagkalalang ni Ginoong Jesucristo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mao to nga pagturok gyud, and the word was made flesh, pagturok gyud, pag-conceive kanang pagpanamko ni Maria, ang Dios Espiritu Santo mo ay nagapalihok sa tanan, nasud kini sa plano sa Dios. Kaya may nahilang bigit nga laki, then si Maria instrumento lamang siya sa pagkatao sa Dios. Kaya ang si Ginoong Jesucristo Dios incarnate, nahimo siyang unod. Ang pulong nahimong unod, and the word was made flesh. See? So, why laki ang nailambigit? Pinagi lamang sa gahom sa Espiritu Santo. Therefore, si Maria, dili na nimo matawag nga siya ang inahan sa Dios. Kaya nga naman, kung imong tutukan kini, kung imo lang yung in a logical way, kung imong tutukan, nanginahanglan badig inahan ang Dios. Hingpit gud ang Dios. So God does not need a mother. Hingpit ang Dios.
Si Maria gihimo lang instrumento sa Dios nga maoy unsa at tumuturok ang pulong ug nahimong unod. So mao kana ang pagpaklaro nato niya na nga nang sayop nga pagtuo nga si Maria inahan sa Dios. Now, atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo on His second coming, si Ginoong Jesucristo makita ingon nga tao. He will be seen as man. Sa diha nga siya muhukom na sa tanang mga katawan. O, atong isgutan usabang, katong giingon nga, be imitators of the Lord Jesus Christ. O, dili man pagpasabot nga, atong awaton ang iyang pagka-Diyos. Dili ta makaawat. Huwag makahimo na. That's impossible. Ang gipasabot niya ng be imitators of our Lord, mao nga unsa atong sundon o atong awaton ang iyang pagkatao. Giunsa niya pagkinabuhi dinhi niining kalibutan na. Bisan tuod siya tao, 100% nga tao, sa dihang nagkinabuhi siya dinhi sa yuta, ang iyang gigamit dili tawhanon nga mga pangunahuna kundi Dios nun. Divine viewpoint thinking ang iyang gigamit all the time. Okay? All the time si Ginoong Kristo nagagamit sa Dios nung pangunahuna kay naibaw man siya sa unsa iyang pagka-Dios usab, siya nitubo man siya sa iyang pagkatao. Okay? As a human being, nagatubo siya sa pulong sa Dios. Nagasunod siya diha sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of niya nga siya man ang unsa Dios o tao. Okay? So mao na nga nagakinabuhi siya, ginamit ang mga Dios nun nga pangunahon na all the time sa tanang higayon samtang dinhi pa siya sa yuta. Kay wa siya mogamit sa iyang mga kinaiya ingon nga Dios, His being God. Kay na sud kini sa doktrina sa kenosis, kini nagpasabot nga the Lord Jesus Christ emptied Himself. O siya nagagamit sa iyang pagkatao, nagagamit siya sa iyang 5 ka mga kinaiya. Self-consciousness, mentality, conscience, volition o emotion. Iyang gigamit kadto kay tao man pud siya. So, ang atong Ginoong Jesucristo never allowed the integrity of His human nature to be compromised. Pinagi sa pagtabang sa iyang sa iyang kinaiyang pagka-Diyos. Wala pagkakompromiso. Kung ato pong gihisgutan, kadtong pulong nga Eusebia, which is godliness, as a believer, nga kita, I'm referring to us, kung ikaw nagapuyo so diha sa divine sphere, ana ka nagakinabuhi with Eusebia, godliness. And you will not and never dare to twist this doctrine of hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Inomdumi nga si Ginoong Jesucristo did not use His deity, wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos to resist temptations in life, kundi ang iya lang pagkatao. Iya yung giproibahan. He tested and proved our spiritual life through His life. Pinagi siyang kinabuhi. Mo ni nakapahimong talagsaon. Nakapahimong Ginoong Jesucristo nga mananaog. Yes, He was a winner. All the time. So mao ka na nga. Diha gani itong gisgutan. Last time, taon-taon na ni kiningingan great power experiment. Kay tinood,
na ay great power experiment ining gihisgutan nga hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Kay kita kung mga sakop ni ining panahon sa simbahan with the church as believers na apod tay ginganlan o great power experiment. Now, mungutan na tingali kay unsa man tong mga milagro nga iyang gipamuhat. Did he use his divine nature? Gigamit ba niya ang iyang pagka-Diyos? Now, paminaw, all miracles were performed through God's power. Okay? Pinagi sa gahom sa Diyos. Sa bahay ni Ginoong Jesucristo, dinhay duruha ka mga tinubdan. There were two sources of the power of miracles. Una, pinagi sa iyang pagka-Diyos. O ikaduha, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Okay? So, akong balikon. Kung bahay mga milagro, okay, mangutana ka man, nga ang tanang mga milagro ni Jesucristo, gihimo ba ito niya pinagi sa kanang iyang pagka-Diyos? Ang tubag, all miracles were performed through God's power. So, sa bahay ni Ginoong Jesucristo, duruha ka mga tinubdan niyan tong gahom sa mga milagro. Pinagi sa iyang pagka-Diyos o pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So, when the Lord Jesus Christ performed various miracles, nagkanalayang mga milagro, unsa ba iyang tuyo niya ito? Ibaw kagunsa. The purpose, paminaw, ang tuyo niya itong iyang pagbuhat o mga milagro, nagkalalayang mga milagro, mao ang pagpadayag o pagkanang pruiba nga siya ang Mesiyas. The purpose was to show and prove that he was the Messiah. Mao kadto ang iyang credentials. So, ang mga milagro karong panahon na, do not come from God. Ibaw ka nga no? Because the Bible is already complete. Kumplito naman, hingpit naman ang Biblia with the Old and the New Testament. Itong panahon pa ni Ginoong Jesucristo, wala pa makumplito ang Biblia. Kasabot ka? So again, the Lord Jesus Christ is one person with two natures. Ang paglimod or to deny that the Lord Jesus Christ is one person is to deny the incarnation. Diha man siya gisulti sa Juan 1:14, and the Word was made flesh. Now, diha sa Titos 2:13 na nagaingon diha ang bersikulo, looking to the blessed hope. Now, si Ginoong Jesucristo, Diyos ug tao. Okay? Ato na nang establishar, ayaw na nang kalimti. Ang Diyos, ang gamhanan nga Diyos, God over all and the great God. Kini they are ascribed to the Lord Jesus Christ. He is the Almighty God, over all and the great God. Dias Colosas 1:16 nga to 17. Versikulo 16 ang sigisulti. For by Him all things were created that are in heaven and that are on earth. Versikulo 17. And He is before all things, and in Him all things consist. Now, si Ginoong Jesucristo, eternal God. He is eternal God. He is the same yesterday, today, and forever. Hebrehanon 13:8 mo nagiingon diha. And diha sa Juan 10:30 sab nagaingon, I and my Father are one.
or I and the Father are one. Iya ka nang gipamulong. Now, Hebrews 2:14. Hebrewanon 2:14, the Lord Jesus Christ is said to have flesh and blood. Of course. Kay tao man po siya. 1 John 4:2-3, si Ginoong Jesucristo na tao o nahimugso nganhi sa kaliwatan sa tao. Was born to the human race. Now, Hebrews 10:5-10, nagaingon usab kana, he was fully aware of his deity from birth. Fully. Hingpit gyud siyang nasayod. Nasayod siya, kumpletong pagkasayod sa iyang pagka-Diyos, gikan sa iyang pagkatao. Okay? As the Lord Jesus Christ deity, iyang gi-retain ang iyang Diyos nun nga mga kinaiya. He retained. When he was humanity, samtang siya tao, sa iyang pagkatao, he was trichotomos. Unsa man tong trichotomos? Nakalimot naman tingali kanining trichotomos ug katong dichotomos. Unsa man tong ato gud ning ipaklaro nimo, ipatin-aw nimo. Ang dichotomos gikan as pulo nga di duha. Ang tri tulo. Okay? Ang dichotomos mao kanay paghulagway usa ka tawo nga nahimugso nining kalibutana nga napanunod niya ang original nga sala niya danog di iba. Ang una natong ginikanan, okay? Original, I mean. So, tungod kay napanunod man niya, siya buhi physical apan patay spiritual. Kaya mo man ay formula nga itong sundon, AOS plus OSN equals spiritual death. Kung naibaw na po kung sibot-pasabot sa spiritual death, hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios, mo na spiritual death. So, ang formula mo apply sa usa ka tawo nga mahimugso ni kalibutana. Okay, presume or declared nga unsa spiritually dead, although physically alive. Karon ang iyang composition ingon nga tao paghimugso niya duha ra, lawas ug kalag. Mao na ginganlag dichotomos. Okay, sundan ni pagayo ha, kung di ka mawas passing. Dichotomos duha. Ang komposisyon niya ingon nga tao lawas ra ug kalag. So wa man naay kuwang man niya dichotomos siya. Karon sa higayon nga kanang tawhana, iniabot na niya sa age of accountability, na itulubago na siya. Kadungog siya may balita sa kaluwasan o mugamit siya siyang kabubuton mo yun siyang mutuo ko. Diha-diha, pagtuo niya kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, nahimo punana na anay idugang dihang komposisyon sa iyang pagkatao. Dili lang kay lawas o kalag siya, ipuno na ang ikatulo nga mao ang unsa tawhanong espiritu, human spirit. Now dili ni Holy Spirit ha, human spirit, tawhanon nga espiritu. Okay? So karon kay gidugang man niya ngadto kaniya, tulo na ang komposisyon niya, lawas, kalag og tawhanong espiritu. Karon di na siya dichotomos kundi trichotomos. Kasabot ka? Trichotomos. Ang inong nato, Trinity na po siya. Lawas, kalag, o espiritu. O kanang tuyo na nanggihatag na niya ang iyang tawanong espiritu, mao kana ang tuyo niya na mo ang tigumanan sa tanang mga pulong sa Dios
ug kana pod ang iyang gamiton sa iya ng pagsimba sa Dios. Mao bitaw ang pulong si Dios na giingon. Those who worship God must worship Him in spirit and in truth. In spirit, pinagi sa unsa? Espiritu Santo nga ginamit na karon kay nililihok namang tawhanong espiritu diha kanimo. O punduhanan sa pulong sa Dios, mao na nga nagagamit ka na sa iyang mga pulong sa imong pagsimba sa Dios. Worship in spirit, human spirit, and in truth, sa pulong sa Dios. So I hope nakasabot ka niya na. So karon, naghisgot man ta og trikutumos, okay? So, sa diha nga si Ginoong Jesucristo, sa iyang pagkatao, in His humanity, He was trikutumos, natural. Diya siya lawas, kalagog, tawhanong espiritu. Now, siya nagasalig lang o nagasalig lang, nagaagad lang sa protocol nga plano sa Dios. He depended on the protocol plan of God. While the two natures ni Ginoong Jesucristo in hypostatic union nagapabilin kini nga kanang nagkalahi, distinct, whole and unchanged, tibuok, okay? Why pagkausab? Without mixture. Why kanang nasagol or transfer one to the other? Whatever the Bible says about either nature must be attributed to the entire person of Christ. Okay? Ang mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos, okay, wa ibalhin ngadto sa iyang pagkatao, samtang never transfer to his humanity or become the attributes of the humanity of Christ. No. Wa dili mahimo, dili kanang mabalhin or transfer o masagulan, dili. Tibuok gihapon ug way pagkausap. So, si Ginoong Jesucristo wa mo gamit sa iyang kinaiya ingon nga Dios to resist temptation, wala. His spiritual life was in His humanity, not on His deity. Now, unsa may diferensya tali kanimo og ni Kristo while He was on earth? What's the difference between you and Christ? Samtang dinhi siya sa kalibutan. It is that Christ did not succumb to temptations. Wa gyud siya mo kanang mahog sa pagpakasala. Wala gyud. He did not succumb. Wa gyud siya mutugot. Ug di gyud siya makatugot nga makabuhat og sala. Makabuhat og sala gikan sa mga tentasyon. Grabe ang pagtintal ni Ginoong Jesucristo. Okay? So, it is that Christ did not succumb to temptation. Mo na diferensya nimo ug ni Ginoong Jesucristo. Sa iya bang pagkatao? Diferensya nimo ug kang Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa si yuta, mao nga si Kristo wa gyud siya kanang mahisukamod o kanang buhat og mga sala. Kaya nga naman, ibaw ka nga no, wa man siya kinaiyang magasasala. He had no sin nature. And besides, he was always filled by the Holy Spirit. Kanunay siyang napunan sa Espiritu Santo. Og timan niya, kining mga punto din Hebrews 13:8, si Ginoong Jesucristo immutable, the same yesterday, today, and forever. Immutable, dili na mausab. Hebrewanon 2:14, ang tanang tao ana ay unod og dugo, og si Ginoong Jesucristo shared in their humanity so that by His death na naman kay siya magpakapatay man, mao man to iyang misyon, iyang kabutonon. So,
nagpaambit, He shared in their humanity. Now, di man nga si Ginoong Jesucristo normal o ordinaryo nga tao. See? Luke 2:52. The Lord Jesus Christ was a normal, ordinary person. Sama ka nato. Siya may antos og unsa. Mibati siya kagutom, mibati siya kauhaw, mibati siya kasakit, etc. Like any ordinary human being. Si Ginoong Jesucristo mihilak, He wept. Nga naman. Because his close friend Lazarus died. Now, tingali mo yung umihilak di ay si Ginoong Jesucristo at itong pagkamatay ni Lazarus. Nawa ra bang mohilak si Ginoong Jesucristo? By the way, wa siya mohilak tungod kay namatay si Lazaro. Hibaw kang unsang nganong mihilak si Ginoong Jesucristo? He cried, paminaw, He cried because of unbelief of most people in those days. Niyan to bang iyang pagduol na ni Lazaro nga iya ng sa pabuhion. Miingon siya, Lazarus, come forth. Miingon si Ginoong Jesucristo. Apan, niyan tong hitabua, nakita mangyod ni Ginoong Jesucristo. Na ilhan magyud ni Ginoong Jesucristo nga bisan tuod iyang gisulti nga I am the resurrection and the life, daghan magyong to mo tong mihilak si Ginoong Jesucristo. He cried because of unbelief of most people in those days. Iya mo na. Now the Lord Jesus Christ titles, mga titulo niya sa iyang pagkatao. Among many of his titles, ang nag-unag yung mga titulo ni Ginoong Jesucristo, anak sa tao, Son of Man, Son of David, anak ni David, o ang ikatulo, Man of Sorrows, o naapay uban. Okay? So, si Ginoong Jesucristo, paminaw, si Ginoong Jesucristo will be God-man forever. Hangtod na ng iyang pagka-Diyos ug tao. Now, kay kadtong nakakita ni Ginoong Jesucristo, pinagi sa ilang mga mata, those who have seen our Lord Jesus Christ have also seen God. Sa diha nga kita mo simba sa Dios. Okay? We should worship Him in spirit and in truth. Na, di pa dugay akong giingon ni mo na sa John 4:24. Ang tinuod nga pagka-tao ni Ginoong Jesucristo was a sin offering as noted diha sa Hebrews 10:5-10, 2 Corinthians 5:21, o 1 Corinthians 11:24. Ang iyang pagkatao ba? Ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo was a sin offering. Sumala nining mga bersikulo nga akong ipanghatag nimo. Gihisgutan usab siya ingon nga priest offering, sacerdote nga kanang halad. Okay? Priest offering sacrifice. Sa dihang si Ginoong Jesucristo midawat sa imputation kadtong kanang pasangil na sa atong tanang mga sala, atong personal nga mga sala ngadto kaniya. Mao kadto ang iyang impersonal love alang sa tanang katawhan. That was his impersonal love for all mankind. When He accepted all our personal sins at the cross, that was His personal love for God the Father. Okay? Akong balikon. Sa diha nga siya midawat na sa atong tanang mga personal nga mga sala dito sa cross, mao kadto ang iyang personal nga gugma ngadto sa Dios Gamahan. So, to be our Savior, He had to become man.
ikinahanglan nga siya magpakatao. John 8:58, truly, truly I say unto you, before Abraham came to being, I was there. The Lord Jesus Christ said, unsay iyang gisulti sa iyang mga disipulo, take up your cross, deny yourself, come, follow me. Na maog yun na ang priority ang iyang gihatagan o dakong gibugaton. O sa ako nang ginaingon, di padugay nga, sige si Kristo, mi bati, mi kanang sinati, sasama sa atong gipang sinati, natural. Diya sa John 19:28, mayon siya, giuhaw ako. No, sa pangiyang mga pulong, diyang mga katapusang mga pulong, Lucas 23:26. Amahan, diha sa imo mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Pater in manus tuas commendo spiritu meum. Now, sa iyang pagkatao, dili siya kasagaran. He is unique. Revelation 1:18, I am he who lives. I was dead, and behold, I am alive forevermore. I am the first and the last. I have the keys. Si Ginoong Jesucristo hulagway sa iyang pagka-Diyos dinhi. Okay? Di man nga siya dunay duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa Dios o kinaiya sa tao. Kining duha ka mga kinaiya niya go together but do not mix. Wa ni magkasagol. They are separate from each other. They go together in one person. Mao na gipasabot nato og hypostatic union. Now, bahin sa doktrina sa kenosis, akong gilakbitan ganiha. The doctrine of kenosis, kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo emptied himself. Ang pasabot, iyang gihawas o gihukasan niya ang iyang kaugalingon from utilizing sa iyang mga kinaiya, ingon nga Diyos, samtang dinhi pa siya sa kalibutan, to glorify himself. You see? I repeat, the Lord Jesus Christ emptied himself. Iyang gihukasan niyang kaugalingon from utilizing his attributes as God, as deity, samtang dinhi siya sa kalibutan, to glorify himself. Okay? So, John 6:62, what then if you should see the Son of Man ascend where he was before? Kini mga bersikulo nga akong ipanghatag nimo. Diya sa John 5:25, truly, truly I say to you. Okay? Verse 27, and he gave him authority. Now, the Son of God said so. Miingon siya nini, that he was God. At the same time, he was true man. Mao na nakapatalagsaon ni Ginoong Jesucristo. The person of Christ is unique. Colossians 1:17 unsa gisulti, and he is before all things, and by him all things consist. Hebrews 1:3, who being the brightness of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down in the right hand of the majesty on high. Hebrews 10:12, but this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. So, diya sa versikulo 14 po niya na, sunod niya na, for by one offering. Now, by the way, baliktan yan itong gisgutan na ito kanihang great power experiment. Kining great power experiment ni Ginoong
Jesucristo sa iyang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, ang naga-emphasize nini mo ang iyang pagkatalagsaon. Okay? The great power experiment ni sa pagka-hypostatic union ni Ginoong Jesucristo mo ay nagahatag o gibugaton sa iyang pagkatalagsaon. Dinhi sa atong panahon sa simbahan, kita ang mga magtotoo ought to use this power experiment. Ato na maninggi apan nay panahon nga atong balikon kining doktrina sa great power experiment. Kay gikinahanglan ra ba nato kining mga magtotoo, we ought to use this power experiment. Mao nang atong tun-an unsa man ni. Now, si Ginoong Jesucristo is superior, labaw sa tanan as a human being tungod sa iyang pagkatalagsaon. Ingon nga unsa, hypostatic union niya. Ang mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos, our Lord Jesus Christ, deity, and the attributes of His humanity, wa ni makunhod, were not diminished. Ang mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo were things done as His being the Creator as God. Okay? Akong balikon, ang mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo, mga butang kadto nga gibuhat, ingon nga maoy magbubuhat sa tanan, ingon nga Dios. Unsa man tong iyang gipang buhat nga milagro, atong tagaan og pipila ka mga pananglitan o mga ehemplo. Ang iyang pagbuhi ni Lazaro gikan sa pagkamatay. Lazarus was brought back to life. Unsa pa? Ang tubig nga giunsa, water turned to wine, na usab ang tubig ngadto sa pagkabino. Unsa pa? Ang 5 ka mga isda o 5 ka kanang pan multiplied to many aron sa pagpakaon sa libuan ka mga tao. Example lang kadto, pipila lang. Mao na nga ang pagtuo niadtong nakakita, kadto maotoy pagpaklaro ang mga credential ni Ginoong Kristo nga siya ang Mesiya. So, kanang imong pagtuo, maugman lamang pinagi sa imong pagpaminaw. Kadtong nagpaminaw niadtong panahon nga nagahimog milagros Ginoong Kristo, siya naugmad ang ilang pagtuo. Kaya sa man, Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. See? So, akong balikon, nga ang kinaiyang Diyos nun, o ang kinaiyang tawhanon, wa ni sila magkasagol together. Never mix together. Diha kang Ginoong Jesucristo. Okay. Mo singit na punta niining giingon nila nga si Maria inahan sa Diyos. Is Mary really the mother of God? Now, atong batubagon ang Biblia. Ang Biblia does not say niini nga unsa may gisulti sa Biblia, in the beginning Mary was already there. Was to? In the beginning. The Bible does not say nga. Okay. Ato na guning tuliron. Mawa niya kaspasing nila. Ang Biblia wa magaingon nga in the beginning Mary was already there, etc. Si Ginoong Jesucristo wa mo gamit sa iyang Diyos nun nga kinaiya in order to execute God the Father's will. Wala. Ako naman kagipa, tinawan may tungod nining giingon nila nga si Maria inahan sa Diyos. Ang Diyos wa magkinahanglan og inahan, kay hingpit siya.
So dili nimo na ma-apply. Besides, si Ginoong Kristo sa iyang pagkahimungsod ni kalibutan, si Maria gigamit lang instrumento. Why laki ang nailambigit. Kay kadtong lihuka, pagpanamkon ni Maria, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Naklaro ni mo na? So ang Diyos wa manginahanglan o ginahan. Inahan si Maria sa pagkatao ni Ginoong Kristo. Samtag yun na. Ang pandili siya inahan sa Diyos. Okay? So si Ginoong Kristo mihawas sa iyang kaugalingon. Iyang gihawas ang iyang kaugalingon by not utilizing his divine attributes while in his hypostatic union to glorify himself. Si Ginoong Kristo is different from God the Father and from God the Holy Spirit in that He is man. He is also different from man in that He is God. Nagasabot ka? Akong balikon. Si Ginoong Kristo lahi gikan sa Amahan og sa Dios Espiritu Santo. Tungod kay siya tao. Usab siya lahi sa tao tungod kay siya Dios. Now, sa imong pagkasayod dining mga butanga, it makes you able to execute God's plan for your life. You see? Kay sa doktrina sa Kinosis, samtang ang pagka-Diyos o pagkatao ni Ginoong Kristo went together without mixture o ay pagkasagol, He did not use the attributes of His deity by volition. Wa niya gamita. O of course, pinagi sa iyang kabubuton, wa niya gamita. Philippians 2:7. Si Ginoong Kristo, tungod sa iyang pagkamapaubsanon, sunod siya, mituman siya sa kabubuton sa Diyos ng Amahan. Our Lord Jesus Christ, because of His humility, obeyed God the Father's will. Ngayon hinungdan nga ang gitawag na to great power experiment nga ang atong Ginoong Kristo gigamit niya samtang dinhi pa siya sa kalibutan, kini tataw kini nga prueba o timailan o pagpaklaro nga kitang mga magtutuo din sa panahon sa simbahan makaawat usab, makasunod usab kang Ginoong Kristo pinagis paggamit sa Dios non nga pangunahuna. 1 Corinthians 2:16, unsa man kanang giingon diha? The Word of God is the mind of Christ. Huna ni Ginoong Kristo. See? Igipruibahan gyud ni Ginoong sabi niya, giprubahan gyud nga klaro gyud ni katong na gamit ni Ginoong Kristo ang great power experiment. See? So, kay iya mang nagamit o naprubahan man gyud niya, it's a clear proof nga kitang mga magtutuo ni panahon simbahan makaawat sa makasunod, makasundog usab kang Ginoong Kristo pinagis paggamit sa mga huna-huna sa Dios. Kay kita gimanduan ra ba sa pagkinabuhi ni ining talagsaon nga espirituanong panginabuhi nga nag Eusebia, godliness. Now, unsa man ning Eusebia, kining godliness imo lang ning masinati sa diha nga ikaw nagapuyo lagi niya ng imong tukma nga puluyanan nga ginganlan og operational divine dynasty. It's a mental attitude. Okay? Samtang na kadiha wa kay sala. Okay? So it's possible then that you can live without sin. You see? Sama sa gibuhat ni Ginoong Kristo, although siya old si nature, kita naman mao nay magatukmod lagi nato sa pagbuhat og sala. Apan ato man ang masuppress, ato man ang kanang
duot nga way dili na makalihok, mao na nga kita makaawat sa unsang gibuhat ni Ginoong Kristo ingon nga tao. You see, kay kita gimanduan malagi nga magkinabuhi kita ni ining talagsaon nga espirituhanong panginabuhi, eusebia, godliness, pagkabinalaan. Ug ti man kinsa may gunit nining universo karon. Ibaw ka magkinsa? Si Ginoong Jesucristo ra ba? The Lord Jesus Christ is the one holding this universe. Kaya prinsipyo atong barugan, Christ controls history. Ang himaya ni Ginoong Jesucristo gibutyag kini briefly during the time of his transfiguration dito sa bungtod sa transfiguration and the Mount of Transfiguration. So, si Ginoong Jesucristo never gave up any of the attributes of his deity. Wala. This is called the doctrine of kenosis. That's why mahinungdan na si Ginoong Jesucristo had perfect humility. Hingpit ang iyang pagkamapaubsanon. Sa iyang pagkatao, in his humanity, iyang gigamit ang napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Kitang mga magtutuo niining panahon sa simbahan, dili makaawat, dili gyud ta makaawat kang Ginoong Jesucristo in the human way. Human viewpoint, dili yun masilbi. It's only through the divine viewpoint. We only use the 10 problem-solving devices to imitate nga kita maka-awat kang Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao. The Lord Jesus Christ was completely glorified during his bodily resurrection. Hingpit yung siyang nahimaya atol sa pagkabanhaw ng lawas nun, bodily resurrection. The Lord Jesus Christ never used and surrendered his relative attributes and to benefit himself. Wala. But voluntarily restricted iyang gipugnan yun in keeping with the Father's plan in the first advent, ang una niyang pag-ani. He should have the right priority in life, like Christ. We, kinahanglan unta kita na atay hustong mga kanang mga pasiuna sa itong kinabuhi sama sa gihimo ni Ginoong Jesucristo. You see, hinumdumi nga si Satanas ana ay plano, na siya'y tuyo, na siya'y tumong alang kanatong mga magtutuo nga tanawa ang tumong ni Satanas nga pangitaan gyud pagi nga kita mo salikway sa pulong sa Dios o inig salikway na nimo sa pulong sa Dios di na ka makatubo spiritually. You see, that is his goal as the arch enemy of God. Satan has a plan, goal for us believers to reject Bible doctrine and not grow spiritually. Because, hinumdum ka sa prinsipyo, misery loves company. The most miserable creature kini si Satanas. Mo nang mangduhig siya as many as mga tao nga iyang linglahon, ilaron inunta. No na kitang mga magtutuo mao tay object niya na siya goal nga kita mga hunong na unta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kini bang atong gibuhat adlaw-adlaw na itong pagtuon sa pulong sa Dios, pangitaan yun ang paagi ni Satanas nga mahunong ni. You see? Kay inighunong, nansama ni mo pagtubo, di na ka magtubo. Mo
hunong ka na sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Kay anaapod siya plano, anaapod siya tumong o goal alang sa mga di magtotoo. Sa mayang tumong, to prevent them to believe in the Lord Jesus Christ, to prevent them from hearing the gospel. Iyang babagan yun ang mga tao, nga mga di magtotoo, babagan niya nga, dili sila makadungog sa mga balita sa kaluwasan, buwahan, dili sila makaunsa, dawat sa kaluwasan. You see? Miserable. Nalingla sila. So, kuyog silang Satanas dito sa linaw sa kalayo. See? Misery loves company. The most miserable creature is Satanas. He wants as many people as he can convince to be miserable like him. So, well, ato ni ipadayon ugma. Ayaw gyud sipyata na po ang sumpay nini kay daghan patag paghisgutan. Dinhi lang una kita kutob paghisgot nining hypostatic union ni Ginoong Hesukristo nga ato kining hisgutan agi upaghawan sa atong pagasundo na gyud. Tukbilo nato ang bahin sa divine guidance. Magampod ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon nga imo kaming itudluan sa imong mga pulong. Salamat o Diyos, pinagis paggahom sa Espiritu Santo. Balik kami sa among pagbubuwag ning adlaw. Likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi. Ron kami makapadayon gayon sa among pagsibong nga tusunahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Nga makakaton pa kami dugang nga mga kamatuoran bahin sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo samtang dinhi pa ni ining kalibutan na o sa iyang ihimplo nga gipakita kanamo nga iyang mga sumusunod. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kintanan among giampo o gipasalamatan. Amen.